Dili ko nimo hatod. Sakit pa, babe? Wala na. Hatod na lang ko, babe. Babe, abikos ba lang nato, babe? Ay, dili na lang, babe. Kay maulaw ra kay ko nimo. Yakan ka, babe. Sige na, babe. Hatod na lang ko, babe. One time raman. Sige na, please. Abati apon mo, babe. Ay, di mo. Hatod na lang ko, babe. Kaya kasi naiungo diya sa unangan. Ito, magkaanang ungo, babe. Babe, ihatod na gugulatonan, babe. Kaya nabi ako nakita dato ng puti, babe. Asa man, babe? Ingas ako sa imong likod, babe. Wala lagi, babe. Tingi ba? Tingi ba? Wala lagi na, babe. Oh! Ako'y hari sa tanang ungo. May problema, boss. Everybody, follow me. Babes, lingian na sa imong likod, babes. Babes, lingian sa imong likod. Babe. Kakita ka sa akong nakita, babes. Wala, babe. Na, babes. Tanawa, babes. Tanawa, babes. Babe, itong ba si boss? Babes, lingian na sa imong likod, babes. Babes, lingian sa imong likod. Babes, babes, tanawa sa imong likod, babes. Babes, tanawa sa imong likod. Dakpan ninyo mga members sa mga bayan. Yes, boss. Babe, patay tali, babe. Good ka, membro na mo sa akong grupo. Yung grupo,